Ladies and gentlemen, ang atong sender, si Intoy. Naami silingan nga ambot. Sa ni siya kabagag nangoy, bisan pa sa among ipakita ang kaayo nga nila. Nakahimo pagdaot nga rin namo. O kang nakapait, kay ipanabi ra bagyo ka sa imong mga silingan. Unya og amo sang sumbatan sa iyang gibuhat, matay mo angkon ba? Matod pang gilid dilmat, bisag ibalas kanyon, di gyud mo angkon. Ang akong problema kay kaming managtiayon taon maoy nag-away nga misangpot sa among panagbuwag. Tukan ko na. Ay, bare ko dyan. Bare ko dyan. Bare, day. Day, mare. Ay, so, dali. Abli mo ng gate. Skural, dali. Kaniyan sa ha. Oy, hala. Naadi ay kaparian doon. Oh, ako gisuris pa rin ito. Si Pareng Maning. Asa day? Ano ninday? Na, tuas bahay pre. Oy, di kalakaw. Oh, unya, nga naman. Usap des pa rin maning. Yubagan sa lubot. Kaya kita wag lang matagtike. Ambot murag mata ramang gitus buaya pre. Nakuha sa daan na. Grabe no, sa nangin mo. Akin ko siya ato, pre, ha? Akin ning mangwa punta kong silhig ninyo pre. Kaya ang among silhig ikunis-kunis kis among itoy. Uy. Uy, salpahis ko ng ituya ko taon. Mabitaw pre to ay akong gipalayas ay. Oh, kaluoy ito si Itoy. Ito, luoy kang ito'y. Ay, nusa. Oh, kaniyat Maria, tawgon ako sa Mari ni mo sa Pining ba? Si Mari Pining ni mo, gluto ko rin sunan. Kaubas idot. Gang! Gang Pining! Pawamara tao rin marikur diyang tao na ng siling nga to. Gang, Pining! O, pasudlan lang na, di gang. Awa ba rin, pasudlo lang kuno ka. Pasudla dito ba rin, rum kapili ka dito. 20 minuk buksilhig na mo. Naigagmay, napoy dagko, napoy tukog, napoy lanot. Baitik buktukog. Naay paras mitro di ha mare. Hala. Mao to'y silig. Itong paras ungo napon. Kapili lang dito. Hala no, daghana gud yung silhig di ay pre. Sudla mare. Inaana mi kasuot sa mong silingan nga kumpare o kumare pag yun na mo. Pero nakita na ko nga murag. Yabusaran man mig maayo hinoon sa among kayo. Ay, Mari. Hala, Mari, salamat na uli na ka. Uy, Marie, ganina ra ka dira sa among my gate. Oh, Mari, giatngon, tagit ka, uy. Ha? Nga naman. Ay, kining magluto magod unta kog munggos, Mari pa. Pero unsaon nga nabuslot man among kaldero, Mari, uy. Maikaw gid unta ko nimo ani, pero unsaon wa man gud may laing kaduulan, good. Kanang bawa mas aming kaldero di Mari, be. Nga nung nabuslot masad ang inyong kaldero, Marie. Ay, ang Mari, hanggaw manis pare nimo. Nag-concert mas bay. Ang among kaldero, bitay gihimong drum. Ay, nabuslot gid doon nadugan. Mas ginoo ko in town. Pero naaman si pare ni mo, Intoy. Gisangpit na lang ta ni mo. Naghutuwat pabadyo ka na ako, uy. Ay, maikaw kong pare intoy, Mari. Uy, mo nang ikaw na lang akong gipaabot. Nala, dali, result so dali. Nangumpra pa magkukumari. Sa'yo kumilakaw sa bahay. Dali, Mari. Mare, salamat kay ini, Mari, ha. Pre, ako lang niya ning iuli. Inighuman ako gluto, pre. Away pa naman okay ra na. Sige, aris ako, pre, Mare. Ay, kadiot, Mari. Ihatag dahil ni sa akong kinugos, Mari, oh. Uy, unsa man ni? Ay, sinina ni Marie. Ato ning pagpasko, nalimot ko. Nga, nang kayo man ko gahapon sa abang aparador, nakita din ako. Api na ko, ni siya maapil pagputos pagpalit ako pa. Mao nga, di lang na ako puston, Marie, ha? Ay, okay ra, Mari. Uy, salamat kay ini, Mari. Sige, Mari, aris ako. Pre. Sige, Mare. Unya na lang kami sulti dahil kami dool-dool pa. At nalayo na. Pastilan sa kaldero. Grabe, hagod! Ay, nalagsapa ko din ako. Badungkan ka, mauwaw ta, uy. Namaw na rin kita na nung mauwaw. Grabe, hagod! Nayod! Jadi! Mami! Oy. Alam, purta na. Mauno? Oh, Ang ato marang kinugos ni Kang? Day! Vic! Unsa man, Day? Mami! Mawam sa kuno si Mama o kutkuran. asa kong kuran! Grabe, hagod! Ay, managlalis mo sa ayos kong asawa. Kay mato diya, magulbulista ko ko. Gamay rin kayong pabor na ginuton pag yung kaya na ko. Naunsa man ka, uy, tao. Sino usam ka, oy? Usam ko na akong lahimo. Nga di bayo, be? Kanang imong pagkapagulbulan, bagulbulan. Gagamay ra kayong pabor nga gipagayo sa tong kumari, magyaw-yaw ka. Pastilan. Gamay bitaw, ha? Wala problema gamay. Pero kung magsigisan, masig gamay mo, dako na na. Sapa diya, oy. Dako.
Gamay ra gyud kay na dong uy. Gawas pa dili sa maayo nga magdinaw ta. Kay sahi ra gud unya kun kita na pud ang wang be. Asam ta man ang tit be. Ay, basta mo din na maayo, Pining. Hasta rin mo sundan, hutdurog pa kayo. Sobra! Intoy. Sabi giluto ni mo dahi. Ay naunsa baya ka maning. May ari pa man jugas kusina. Bisa nag-aginoda siya glakaw mo ari pag cute. Paghuwat lang ko dito kay datang tabito kag pagkaon. Napana lang ko kung sa imong gilutong sudan. Unsa pa ang atong pang emergency munggos. Pero espesyal na kay tinunuan. Bisa kung sa pa na ka-espesyal dahi, dili ko ana, kay maundar ako arthritis. Maglisod, taglakawan na. Sapa da maning uy, bisag wa pa nang imong arthritis, maglisod jud kag lakaw tungod anang hubag sa imong lubot. Ginita na kong hubag lubot taon, uy. Paiti na imong sitwasyon uy. Ako na lang kita ng trabaho diri. Ikaw na lang sige higda diha. Ikaw ba yung pagkalubot, oh? Ilis ba ta? Suluhan ang lubot nimo diha. Tik-tik na, pagsukad na kay luto na ring lubot. Si luto, ano yung lubot? Akong lubot, yung giluto. Ang munggos. Pagkakito. Nayo. Kani. Jadi, nayo. Uy. Sama rin na dangpit. Naayo, nami. Jadi. Uy. Si Big maron ang among kinugos. Gang. Gang intoy, huy. Gang. Sabah mo diya. Saman. Na si Big ay ang atong kinugos. Ito sina ituyo. Ikaw rin ato dito, uy, duka pa ko. Ikaw lang, duka kay ko dirin. Kapala, uy, may man ka kay sayo man ka natong kapi, ako dukay man. Mga ikaw nalang ato sa siya ikaw, ang si Tuyo. Kinoy, sus. Kalumbi, may katugpa. Ang sabi kay tuyo ni bata, ha? Bek, kung saan may tuyo ni mo, ha? Daddy, ingon si Papa, nanguwam ko no siya 20 pesos ni mo kay iyang ipliti. Manguwam sa ko no siya ni mo 20 pesos kay iyang ipliti. Ay, sus, 20 pesos. Huwag 20 pesos dire. Sabi ko kung sa ito, yung ingnas papa ni mo nga wakoy 20 pesos dire. Sulat po to na to, natutubos 20 pesos. Kumusta ingan? Wako na siya kwarta pa, uy. Maragsuko ganito si Daddy kay naputol ko niyang tungod lang sa 20 pesos. Uy, kahilas mo anak nila. May kunsa na, 20 pesos lang, masuko. Di sila kapahuwang, balibad sila. Palipad bitaw ma, ingon siya, wa siya 20 pesos. Balibad lagi, pero dili makapinan og yaw-yaw. Okay na magbalibaran ba? Hilas gud nila. Para 20 pesos. Idaw pag yun na nila. Nagtuog na sila na lang gikortahan. Sige lang dong, makabaw sa ng mga tawhana, mga hilas. Nag-aaway mo ma, pa? Ay da, naglagot ba ng imong nino o nga fake? Fake pa rin, ha? Oh, pare intoy? O sa'y fake pa rin, ha? O sa'y fake? Fake kapag kanino sa bata? O sa'y, o sa mana? Oh, tinuod man na. Basta man pagkahitabo ang na fake man hinuon mi. Nining kalaki harod ba ni? Nga na, may tunga de mas bunyag. Wa. Ah, naaraman di ay na. Ano mga utana pa man mo? Wako muna nung nga. Dito na mo may tungas kaon. Maong wata mo giapil og listas mangungugos kay wa god mo manung nga. Pero nagpa-proxy man mi Mari, uy. Gani nagpaibaw baya mi ni mong daan nga dili mi makatambog kay naa mi importanteng gilakaw. Mao na diha. Ikaw magani mingon nga okay ra. Bata na lang, ato na lang proproksihan. Mihatag malimig, 2,000 para sa bata. Ay da, abot ninyo ay. Sige, okay ra mali. Tanda pining. Para yung may anhit, ha. Kaya atong hibawaan nga, wadi ay maapil ang atong ngan sa pagkugo sa nibata. Talaga? Ato na, mami, dati. Ay na lang pagmamig daddy na mo, bik-bik. Kay dili da ay mi imong mga ninong ug ninang. Nga naman. Pangutan na rin inahan mo. Gang ka na. Tanda. Ay, dawas yung smell. Masuko di ay. Punay angay ninyo, mga swapang kay mo. May nagisultahin ni mo sila day. Ng mga hilas. Hilas ka mga tawhana. Mama, dili pa ta mangaon.
Magluto pa ko, nak. Lami taron usod, anak. Kaya nakautang ubulinaw sa akong amigo. Mama ni mo. Oy, pag un-un niya day, ha? Unya pinirito. Oo, dong. Palawayo na to sila itong sudan. Manghumot man gud yung piniritong isda ron. Ingo man inunan. Ha? Dong, time pa, dong. Unsa na to pagluto, rin nga. Wa man tay kalutuan. Ha? Nabusot ba itong kaldero na to? Unya, kaha pa na to na lumping. Unsa na to pagluto aning bulinaw? Oh, isugba na lang na. Nah, bungots ito'y bulinaw isog ba? Nge, wag ka tuhaka na maning. Kakido. Pwerte naguta sa mga asawa. Kay sama ra nga, binuangan mi nila. Managkumpare kumari mi. Pero unya di ay, wala may apil sa listas pagkugos sa mga bata taon. Kay wa ko numi dito. Ang amo gihatag nga 2,000 para unta tos bata. Kay nagtuo lagi mi nga nakakugos mi. Gipulsa di sa mga kanahan. Pero sa gyud kabagang naong, gisugog gyapon ang bata nga mahuwam og kaha og kaldero sa amo. Pero wala na mo sila pahuwamas kung asawa ay. Kay pwerte laguta taon sa kung asawa niya. Unya, hangkaw gini mga tawhana. Ngita jud gubot. Masuko magdi ba pahuwam mo sa kahag kaldero. Gidaot minuon mi sa mga silingan. Mga swapan kuno kay mi. Mga salbahis gyud kayo. Kag gini mga tawhana eh. Nigawas na gyud ang gilad batasan. Dida. Nanas pining ay. Gikan yan ngumpra. Ibaw ba kasi yung tabis mga gawas? Siguro yung kumulbog yung kaspani bayana ron. Sugato na ko. Gang? Gang! Usa ko niya ako may birahan taon ni mo di matatraso. Usam ka eh. Naibaw ko gisapot ka tungod sa mga tabi niya sa atong mga silingan. Tungod anang akin. Ngano ka gang? Unsa ni ka tinuod nga may anak ka sa gawas, ha? Ha? Unsa ni ka tinuod nga may anak ka kuno sa gawas? May kabit kuno ka, ha? Tipa. Unsa ko taon ni, hindi pa nulti taon ni mo. Sa bungi ka? Huwag kang magkadong usang lisolde? Oh, Nabaniog na ka isa itong mga silingan nga ikaw kuno may anak sa gawas? Imo na di kong gitonto? ha? Purbida, wa taon. Nayati naman taon ni, wa magani ko kaanak ni mo sa lain pa ba ka? Kinsa man sulti na, ha? Sulti ko! Kinsa! Ako yung gitres kung diin gikan ang maong tabi o kinsay na palakaw ani. Ug akong nasayran nga si Maring Kurjang ran sa diay. Ang kumari na mong hilaw, maotong akong gikomprontase. Gisukna na kung ano nakapanabi siyang ingon ato. Pero pag-aag yung naong, wag yun mo angkon. Hangtong nga nagdakoy noon ang away sa akong asawa og nako. Wa na'y maayong pagtagad akong asawa din nako. Kay dili man sa siya butuon ako nga batod pa niya. Dili ko no na mugawas ang tabi, kundi pa kuno ta tinuod. O kami magsigig lalis taon. Mao ni akong problema kay nabalaka ko nga tingali busangpot hinoon sa mo panagbuwag taon sa kong asawa. Bi kung kamoy pasultihon, bambina, ati pres, tambagi ko ninyo be. Unsa man kung kamoy pasultihon, intoy.